The journey. Nalang ko'y gamay nga life reminder nga worth a share. Dili ni about winning arguments, about winning peace of mind. Kung na kay conflict sa laing tao, o pwede pagyud masiton, situla na lang. Ayun na padak-a nga mura nagteleserye nga kinahanglan pa og abogado, hearing og season 2. Real to ka journey. Hustle kay na. Kas og oras, kas og kwarta, kas og kusog. Og sa kalapusan, ikaw ra gihapon ang kapoy. Usahay, abi nato kung makig-away ta, makadaog ta. Pero sa tinuod, ang tinuod nga daog kay ang dili na mo away. Pero klarohon lang tani ha. Dili ni pasabot nga weak ta. Dili ni pasabot nga ganahan nato likayan ang conflict tanan. Ang punto ani kay piliun nato ang atong gisuklan. I mean, choose your battles right. Kay dili tanan away worth fighting. I mean, naapod boundary. Kung ang sitwasyon niabot na sa punto nga gitamaka na imong pagkatao, wala na irespeto og dili na gyud ganahan mo settle ka journey. Ayaw pod pagpakamartir. Kay ang self-respect dili negotiable. Kung kinahanglan mo barog para sa imong kaugalingon, barog. Kung kinahanglan mo defend sa imong dignidad, buhata. Peace is powerful, but boundaries are sacred. Ang goal dili likayan ang conflict. Ang goal nato kay dili ka mahimong biktima sa unnecessary drama. Kana bang walay pulos nga mga butang? Kung nakarelate ka ani, comment boundaries. O kung nakay kaila nga pirmi na stress tungod sa drama, i-share ni basin makatabang is iya, makapili og kalinaw. Push yourself. Og ayaw kalimot sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. See you ka journey.